Usa ka health worker nga patient number 3 sa Dakbayan sa Talisay nagnegatibo na sa COVID-19. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, kini mao ang labing unang higayon nga adunay recovery sa Dakbayan sa Talisay sa COVID-19. Matud pa ni Mayor Samsam Gulyas. Si patient number 3 kaniadto, usa ka health worker nga nagtrabaho sa usa ka ospital sa syudad sa Sugbo, nagnegatibo na sa COVID-19. Gidugang sa mayor nga duha na kahigayon siyang gipaswab test ug nakonfirmar nga naka-recover na kini. Kaduwa na siya na ni negative sa PCR test, and also yang whole family katong gi-contact trace na mo negative, so officially among gi-closed ang cases tanan ni patient 3. Nagnegatibo usab ang tanang miyembro sa iyang pamilya nga gipang swab test. Nakauli na usab sa ilang panimay sa Barangay Dumlog ang maong recovered patient. Gidugang ni Mayor Samsam Gulyas nga mismo ang recovered patient voluntaryo gihapong mo extend og usa ka semana sa iyang home quarantine. From my understanding, ni go through kanang murag iyahan na lang self na iyang gi-impose na 7-day quarantine before siya mobalik og trabaho. Og 7 days iyang self-imposed. Sa napo ka kaso sa Dakbayan, duha na ang mitaliwan o kini pa ang unang kaso nga adunay naka-recover. Samtang Bob, gipaabot pa usab ang mga resulta sa gipang contact trace, sukad pa ni adtong Mayo 8. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.